So guys, madong adlaw na tang tanan. So kurang adlaw guys, nagwapa ko baliguan port kay gikan ko naghatod ni Lexi. Nagbugi lagi pud may kay kanila king Miyerkules ron magpili malagi na siya isuot. Haman siyang pa kanan siksihan lagi pud ja. Di man sa mo angay pud. Magpili lagi siya isuot. Tisudan pili. Mother. Nga. Karon po kita guys nga agtundan di ay. Kalipay ka do kay nahinog na. Pero di pa pudtanan. Das nanay dari nagtuwad na pagkagbalik di hanay. Init naglingkod pa day na. Ta guys ta na yelo na. Kuhaon ni nay og di ni kuhaon ala nang lutak na jud ay nay. Lutak na. Ta guys na yelo. Kanara sundang ang hugman. Good morning, mother. Dapat ito ha. Manangan pod. Rahaon. May tawag sa mga raha. Ang kapayas kay wala na kwaig. Hinog kay di naman maabot sungkit. Habog naman. Naam sanay na problema kasi mong kamuti na kinsag di mo unod. Di, labong na aw. Labong na kakadyo. Hani labunak na eh. Karabang na parang katambok kakadyo ba? Hindi dagang siwitis to ah. Madalang suwitin ka na. Isa dino na na. Ha? Ako? Nas kurente? Kaya ning agwire. Kuan man. Ang giputlan. Kapuungan. Naman dagang kahoy diha. Oh, panatuay na. Isa mo yung Kuyag mga words na na ito ay. Darag tundan nga katong nakdisgrasya. Panda uli, panda kay maligsan ka. Handa uli. Asang ko ag saging guys. Para may tripod guys, inanay naghawid cellphone. Salamat mador. Hindi na ka nahinog na ng saging. Dari kus ubos nay. Di mo ni makamansa nay. Makamansa. Sabi, At titipusa lagi. Dari tengah taliwa may kuani. Dari si babora. Babora. Para bas kang kuan nga. Dato ibabora kunan. As tengah. Tengah ba si babora. Aron di masandat si duta. Lah, si babaw. Tagak kerang kerutsi. abot naman na asa ko anda kuan. Di tigbasis tengah dari. Matuay. Mador, wait sa. Hala, tigbasi lamang ka di ma. Kuan ka. Nilutak nay. Hinog na lagi. Ang kaguwang na lang. Manglutak ng kaguwang na. Okay na nay, salamat nay. Dara guys na kuha na gajud ng lutak na gajud ay siya aga humok na rabaday na dyan ng lutak na hinuon. Sobra anas kaguwang day gajud. Pwede naman kung di na napakpakan ay kay makuha naman na sa init. Ha? Dan ini isa. Ya guys, ang kain ay. Kain kog isa. Bawal maning nanay, bawal ka na gihapon na no. Ha? Roos mother, bawal gihapon dani. Kanday ta guys, wala ngagda noon. Best out. Excuse me. Best out guys. Tamis ka dyan ba? Dami da jag hinog, just punuan. Kuha mo dyan matanan, kuha mo dyan gitaba ni kay mahurot rag pangliki. Uli na rin na guys. Ano itong ginuan na ito to. Nalamandag na po. Mga mga unas. Oops. Tali nanay. Salamat ko nanay kaya ka.
Supportive ka, Diyos. Sija ko na maghawid sa ang cellphone aron mabidyohan ko. Kaya wa na mag-tripod dahil nagguba mga tripod. Palit pa puhon. Dahil pagkos nang karpod. Haman dani paw. Kaya dahil nangadyo boros. Bisong asa? Noona pa yung tawag mga silingan dani kautan kay sa tag-ija. Hala na raman. Hamay dako. Ay, umuhan. Ihatid mo ay? Ihatid. Kinsay, Ay mga adyo pagkog maluto na. Naka-ulit na day ko school, guys. Mamubo ko, guys. Kaya gisugo ko mga guys. Mamubo dis buwak. Ha naman itong isidlandaan. Ako ray mag-arsa. Pero igo ra ka mag... Isa ka... Magkabo-kabo na tos buwak. Ako ay mag-arsa. Ha? Kay arong maanad ka. Sa buluhaton sa bahay. Ikaw. Unsa? May assignment wa. Wa, nahi ko school, ma. Very good. Kita ka na to, lingkuranan? Mga puti to nimo ang ibabad. Naglaba ko daan sa mga dikolor. Puti na po na ang ibabad para ugma na po ng labhan. Lakaw. Uy! Lakaw na. Busbuwa ka pa na pajamahi kay mapo mo nagjang shirt nga jang sapos dress. Oy, mother, what is that, mother? Oh. Ako rin arsa, oy, jama-jama kam ka utot ka diha. Wala, wa ni agas na eh. Kari mo siguro ahbi kay mga bawo dipindis. Diyan mo turo nagarabi balas. Awada ka bang? Ha naman ang gibubuan be katuto ang inalaos to ah. Tinalaos na kato isa bumbil to ah. Katong nas juta. Katong nas juta to ah. Kana. Gi. Hutdal isod po gamay ra mamatay sa mut. Nga na. Sagdira na kay mo ubos ra na ija. Tawag ako nos precious bela sampita be. Nga na. Di mo good ka. Na precious, nagbubo ko buwak precious. Pero mao ko precious. Precious, nag-eat na ka, Precious. Lasa tilik si Precious, nagbubog-buwak, Precious. Kato pang isabi. Ito ah. Apilon gali na ni mong banda, kaya mawak na. Ganiha, kasagtog agas, mananon pa ni agas ron. Kana. Kana. Apil tong banda, kaya ron. Makakitas mamitiri na. Mong vlog. Karina pag namuwak be bombil. Amo nang bubuan gani hapon. Ayo kadut-dut sa mga dahon kay dara ba toy basil gani ha. Og hapon. Tagdaghan na in taon pod kay mapas mo makaredob ng buwak be ug sa tao pa. Ipaw, ha? Tagdaghan na ako bitaw tigarsa ikaw ra tingana. Na. Happy birthday to you. Happy birthday. Anang kabo. Unahan ang nastaas be. Unahan ang nastaas. Di ka na ba? Kani ba kana? Kana gi bubu eh. Kana. Sige hurot. Ato ka hadlok ka bubu. Nagaman mag himpuwa sa kamot. Sa kamot. Himpuwa sa tiil. Diyan magpajama. Nalagi. Ngat-ngot na lagi. Mabdang di na na-shortan. Kalingaw. Hindi mo uliwat na hang dagay piklat. Allergy sa migas ug lamok. Muna mo nigkawot. Masamad. Piklat. Tuna mo ubos ra lagi ng ija. Tanawa ko. Huwam ko sa kakabo be. Huwam ko kabo. Nawa ko ha. Nga na, magbubo na. Nga na po. Balikan na ni mo. Bema. Di kay, pinaspas, di kay grabing kuha na po. Maubos na isa. Katulad pang isa tumoy. Kana. Kana. Ops. Ito na. Kare-dare. Kilid.
Di, bubu. Mamay nama. Napa bitaw na to? Wala na ba piniaga? Ito na. Ito na. Katong mga nahigwaos ba? Sige pa, sige pa. Ito na, nana. Kana. Sunod, kana. Ulok, nahug, nahug. Nahug, mandi kayo diya. Tapos kamuti precious. Sige. Nagkansa mo sa school. Kanong sa agway klase? Wag yung imong ma'am. Suma. Kichi ka na assignment be? Na, wa kuno na maunay. Mamamuha naman ka asahan, kaya ang dito. Sagdira man. Sagdira man naman din na mamali man din na di man din na. Man din perfect to aw. Naman si isahay nga di ma perfect. Pero mas daghan kag perfect kaysa wrong. Magkasa kong tubig. Sige, matutuan ka na ang mga hay-hay. Pinsan ang buwak mo. Ato! Taga Precious. Yes! Yes ga. Precious! Na. Mauwam ko rin sa og ganito doon. Mauwam mo sampit. Hindi lagi mag-uwaw-uwaw, be. Sayang, kagwapa. Uwaw-uwaw. Ito na po lain. Karibe siguro abi dabi. Kailan kati Janet rin na nga buwak. Tikan pa nagtubigon. Kina isa, ito na po. Kina po isa. Pink? Kaya sunod. Ito na, kaya hanong po nang ibubuan kanina. Katawa man. Ganahan kang basa-basa. Mo na. Hari ibu bos rose be. Gamay naman rin ko akong lain. Kaya namuwak na ba ng rose na. Laing buwak na po. Luoy man taon po ni sila di ma bubuan. Isugog pa bubo. Karong maanad. Ikaw. Gaya bas ma? Ano na, basa pa na. Ahamay. Katong banda, kailan kag banda nga buwak? Kana pink? Di. Kana? Kana. Uy, di danas kahoy. Anas buwak mismo. Kana, anas babaw. Iigo. Ngana. Ngana, di datos kahoy. Ay di mo na buwak ng kahoy kana. Sumunod ko ni mo biba. Ana, hinadi kay narabay buwak ng isa.